ang sugaton didto unya sa kahanginan, uban sa manulundang tanan. Gulahan lang nakaambit sa nahaunang pagkabanhaw, kamatayon walay dapit kay nakaambit naman sa langit. Alaot ang way pagtuo kay sa impyerno sila moadto, unya sa ikaduhang pagkabanhaw didto sila makapanghupaw. Mga igsuon atong dasigon sa pag-alagad magapadayon, aron gayud ilang maangkon ang ganti nga purong-purong. Makaluluoy kadtong pamilya sa pagtuo wala nag-usa. Ang asawa maoy malalin ug ang bana mahabilin. Gulahan lang nakaambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon walay dapit kay nakaambit naman sa langit. Alaot ang way pagtuo kay sa impyerno sila moadto, unya sa ikaduhang pagkabanhaw didto sila makapanghupaw. Pagkapait ni adtong adlaw sa pagsakdaw di ka madala, si Antikristo magdalag espada, pinunggutay taman ginhawa, ug ang agtang ilang patikan tulo ka sais mao ang marka. Aron gayud ikaw mo simba sa mapintas niyang larawan. Gulahan ng nakaambit sa nahaunang pagkabanhaw, kamatayon walay dapit kay nakaambit naman sa langit. Alaot ang way pagtuo kay sa impyerno sila moadto, unya sa ikaduhang pagkabanhaw didto sila makapanghupaw. Ug kon ikaw dili mo sugot, kanang liog nimo mapunggot. Salamat kung dili mo dangat, kay sa langit kita mag-abot. Sa langit atong isugid, dinhi sa yuta dakong kasakit. Daghang kwarta unya mausik, isa libay walay mo punit. Gulahan ng nakaambit sa nahaunang pagkabanhaw, kamatayon walay dapit kay nakaambit naman sa langit.